O ara, nagbinulihay ng mga LQ. May sila LQ, may gala. Te, shooting raman ite, di lang guta magsilos doon. Magsilos lagi. Ah, nangyapon na. Pagila mi kami nagkuro. Ato ara, gihapak. Ilang kilo? Gihapak may gala, gakiat-kiat lang daw agi. Sorry gakuro. Wala na suko. Good morning, people. Good morning. Marami yung cup, guys. I'm with my co-hosts. Walang sa cup ko. Road Boulevard. Jam Bantigue. Hi! Rayan. Hi! Among director, editor, inspired, RC. Si Mami Grayan. Putumaya you want? So nami muni siyang sequel sa among kuan teleserye nga gabuhaton. So kasi klase ang pagklase gino unsaon pag-inom sa kanang unsaon pag-inom mo si Kwati sa Beauty Queen Jam. Wala na akong baso. Nalunod na pati baso giinom. Grabe mga Beauty Queen paspas kayo kami nilunod na pa. Unsaon pag-inom og si Kwati sa Beauty Queen. Para kayo sabi mo gusto pina-flirt, pina-sexy. Ana Beauty Queen. Kasi klase man. Dire kilit. Pero kay Ana so ana dapat Beauty Queen. naka-straight body. Poise lugar na poise. Okay. Kulang na lang mag-post. Pouty lips kung Beauty Queen. Ana. Lipstick. Napaso man din. Lipstick nga naon. Ano na? Ang pangutana karon ang mga angkor. Unsa mo inom og si Kwati? Saan pag-inom? Easy ra. Easy ra. Dili i-investigate ang baso. Kaya ni mo kung imuha ba ni nga Kailangan daw i-investigate kasi siyempre ano rin ang mga reporter. So investigate sa slow mo dayon. slow. Da. Yummy! Ano dahil? Commercial model to siya. Ako na akong baso nawala man. Lahi ang mga komedyan. Komedyan sa dapat kalmar gyapon. Pero nag-aso-aso na Tapos ismell sa nimo kung init o bagyon. Okay? Okay siya no, okay ang baho. Ako gid ay confirm. Kasi magsagol-sagol man ko ng mga baso, so i-confirm sa nimo kung init o bagyon. Bog kanal ako ni. Tapos pag ana dili namin nag-shoot karon sa Sikwotihan diri sa My Karma as early as 3 AM guys. Ana sila diri, grabe. Ida ba karon Mo na rin nga nabili nga host sa Pamahaw Espesyal. kami nila nabilin may gala. Senior host. Ala, boss. Senior citizen. Ang mga hamtong 20 ipabilin ang mga 26 years Kada ko old sa below. talent fee, depende sa years sa stage event. Siya pinakadako. Di ba per kilo? Di ba per kilo ang Highest kon? pay na siya. Isa ka na brand new nga car. Lagi. Try may lani mga dagko talent fee. Sila ka balong park. Sila ka balong park. Sila ka balong park. Wow! Ikaw, nakay car. At least nakay car. Ang mga tapag nga sakyanan mo adjust. Nakagawa. Night car. Ikaw pa rin. Dapat 2,000 subscribers in Dapat Sibida. Ikaw na, ikaw. Ang gwapo din ay ang thumbnail din sa akong vlog nag-kiss si Rod og si Grain. Wow! Diba ko ang viral. Viral. Ang isda labas pa pero ang nagbantay dili na labas. May pang isda pula naghasang, ang nagbantay wa na lagum na. O ara nagbinulihay ng mga LQ. May sila LQ may gala. Te, shooting raman ite, di lang guta magsilos doon. Magsilos lagi. Sir, ang style ni siya, burag magtiayon taraw mo, tamukis ka sa iya ha, kay biyaan mo sa biso-biso raman ha, kunwari, ibilin sa lang ko diri ha, babay, ano, ha. Wala daw siya, wala daw siya, crush ako 1 week. Okay ra ba na no? Okay ra na no? 1 week. Kunwari, imo siyang ibilin, na lang, mulakaw sa kulang, goodbye kiss ka, exit din ka ha. Sige, larga. Biso-biso ra, ay po di pagawasan dila po, nung sumputo na siya. Mas ganda mo sa. Bida. Saan ang mga shorts diri? Nana
mga sexy diri sa Carmen. Lain na yung ginawa, nagsilos yung dayon. Silos yung dayon. Silos ito, nagbundak-bundak siya. Sabi 1 kilo lang. Ay, nangyapon na. Pagilang may kami nagkurong. Ato, ara. Gihapak. Ilang kilo? Gihapak, may gala. Kakyat-kyat lang daw agi. Sorry, nagkurong. Wala na sako. Jam, kau gidahilan Jam, nag-away sila sa paguma. Gidukol siya, pasinsa, trabaho lang ganyan mo. Personalan. Okay, next scene na mo diri sa may Divisoria. And waiting. Morning Divisoria nga lang. So na si Jam, perminti makita diri kay naiga-practice, naiga-breakdance sa tunga. Uy, sa MacArthur. Tapos siya, dito diri? Dito Dito sa MacArthur day. Okay. Binaw dito, tapos siya tigawid sa bag, tapos kung sington Muduwas siya ako Paris. kay ko anay tubig, Ana. Mao na ang mga roles sa mga uyab sa mga dancer, di ba? Slating palit og snacks, ana. Si mo gusto Gatorade, si Ala. palit og Gatorade. Social Gatorade. Social lang. Amo is water yung Gatorade. Social lang si Jam. Sorry ka. So breakdance. Karon lain naka-jam basketball na mga sports na pud. Sports. Yun siya mas baho daw ang kwan. Player kaysa dancer. Ala. Yeah. Pero muna naklaro nga siya gusto siya ng mga athletic gidi. Kaya meron na Para kay hanginan. tapos ang kaparat po natural lang. Di ba? Yes. So sa imong definition sa love karong mga panahon na dyan sa as of Saturday, July 8, 20 I'm sure mausab raman po ni for pila ka mga months. For as of now, as of today 8:10 AM Saturday, July 8. Pamati. What is love? Best relationship comes unexpectedly. Pak! Diba? Best Relationship comes unexpectedly. right. Di ba mo man po na di ba mo man yung mong story sa una po? Lahi man to, love conquers all man to kayo. Okay. Sa karon la best relationship comes unexpectedly. Nanan mo gila tanan. Diba? so kuan na siya karon, wala na siya hugot. So in love siya karon. Gusto niyo makita yung mga latest na mga pictures? Malawan. Ayokong tumanda. Ayokong tumanda. Ayokong tumanda. Ayokong tumanda kung hindi ka kasama. My God! Muna the insert. Gigrab lang na ako na sa yung Facebook, sa yung mga Instagram kung wala yung appeal tong sa mga stories kaya napay mas daring kung mapalo ka siya sa stories niya. Pedestrian. Layo kaya mo gibak. Dito may gikan ha, nituyok lang yun may kayo nagpedestrian ni. Alright, done na si Road Boulevard. It's my turn. I'm done. Uy, si Edgar rin ba? Nangregar siya mo? Edgar ba? Nasa Dura. Ano na lang? Ito na lang tabagulat. Baka maluan na nga joke mo na yung mga joke sa high school. Uy, ka si Edgar ba? Nangregar siya mo? Sa Dura. Edgar sa Dura ba? Kalay mo ka. Si Edgar sa Dura. Krito ni Edgar sa Dura. Krang ni. Dugin mo wala ka bulong. Adi, bayan na nito. Ini ka bulong krang ni. Gusto gaya. Ay, sa kitchen. Di ka maklaro Jam. Si Edgar! Ano, ipa-slide na wala. Next up, people.
is balay setting. Oh, bed scene. Bed scene may gala ang atong next. Pilawi ang chocolate nga na ay Jack Daniels. Na endorser? Excuse me guys, I need to wake up Nahurot. like a reporter. Nahurot na. How to wake up Like a reporter. like a reporter. Like a respectable reporter. Florot na gray. Sorry, Besh. Sige, mag-anak. Ibutan na ito kang Bed scene. Okay, sorry bed. Wow, nationalistic kaayo ang atong. Oh, what's up? O, sa man ang Sorry, flag, sorry, be. sorry. Sorry, yan. Sa man flag. It's a egang. Hindi naman gibuhat Marshall Bortardo. Ano naghiwa-hiwa ka? Kinilaw nga na yung mangga? Yes. Muli na? Gawin natin to. With a twist na po. Gawin natin to. With a twist na po. Mumanis siya paminti ang dahilan sa mga with a twist. Bugda na niya recipe na. Bog na. So kanina, patong sa merkado, namalit na po may mga isda. Salad, alagbati. Okay. So actually, human ako.